Guys, may ginatago guys sanda guys. Malantaw tas sulod. Oh mata. Wee! Wee! Ubahon lang ang kuan ko no. Ang sapatos. Excited! So excited! Arero guys oh. May ginatago sanda sa sulod. Arero guys. Oh. Oh. Nakaturok din. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang turok mo? Ang turok ko? O nagulag mata na oh? Oo. Panlagay niya, Black. Here? Oo. Tanga talaga. 8 bilog 5 na. Nantaon tabi.